5 ka tawo samdan human magsungag ang duha ka pickup truck sa Makilala, Cotabato. Samtang usa ka ambulansya nga dunay dalang COVID-19 patient na bangga sa punuan sa lubi sa Labangan, Zamboanga del Sur. Ani ang detalye. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makitang bag-o lang nahitabo ang pagbangga sa duha ka pickup truck diin nag-aso-aso pa ang duha ka sakyanan sa gibantog nga killer highway sa Makilala, Cotabato. Migawas ang driver sa puti nga pickup nga daw nagpingit sa kasakit samtang naghigda sa kalsada. Samtang ang mga sakay sa orange nga pickup anaa pa sulod sa sakyanan samtang nagpaabot sa mga rescuers. 5 ka tawo ang samdan sa panghitabo. Padayong pang ginaimbestigahan sa otoridad ang insidente. Samtang sa Labangan, Zamboanga del Sur, usa ka ambulansya nga may dalang COVID-19 patient ang nabangga sa punuan sa lubi sa National Highway sa barangay New Labangan. Human milikay kuno ang driver niining si Junjun Alivio sa kasugat nga dump truck. Samdan ang driver og tulo ka pasahero niini nga gilangkuban sa nurse, pasyente ug watcher. Gikan Aurora ang ambulansya aron dalhon unta ang pasyente sa Manupak Hospital diyang nahitabo ang aksidente. Nakaangkon og samad ang mga biktima o kasamtangang ginatambalan sa ospital. Ginaimbestigan pa sa otoridad kung doon na ba'y tulubagon ang driver sa panghitabo. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.